Mga bata, anianaw sab kita aron sa pagtuon. Paingadlaw mga bata, karon magtuon kita sa atong signatura nga Mother Tongue. Ang atong pagatunan karon mao ang mga pungan. Unsa daw kadto atong pagatunan? Ang mga pungan. Unsa man kining pungan? Gusto ba ninyo mahibalan ug makatunan ang pungan? Busa kung gusto ninyo kini nga pagatunan, mulingkod kamo og paminaw sa atong mga pagtulunan karon. O andam na ba mo? Sige, ato nang sugdan ang pag-ila sa mga pungan. Tanawa ang mga hulagway ug ilha ang ngalan sa matag hulagway. Timan ang pulong nga ngalan. Tanawa kining hulagway. Unsa ang ngalan niya? Ang ngalan niini anaa sa hulagway, gitawag kini nato og bata. Ang bata na misbis og bulak. Ikaduha, unsa ka ang tawag nato niini? Siya ang nagatudlo sa mga bata. Siya usa ka magtutudlo. Kining butang nga atong nakita dinhi. Unsa man ang ngalan niini? Ang ngalan niini usa ka bola. Kini unsa man ang ngalan niini? Kini usa ka butang ug ang ngalan niya bulak. Mayon kita nga ang bulak usa kini ka butang. Kini unsa man ang ngalan niini? Hibalan nato nga kana usa ka hayop. Apan unsa ang tawag nato niini? Kini usa ka iro. Tanawa usab kining mga panghitabo dinhi nga nasinati sa usa ka tawo. Makita nato sa panghitabo nga adunay kusog nga hangin. Busa unsa ka kini? Unsa nga panghitabo ang gipakita sa hulagway? Gipakita niini ang panghitabo nga adunay bagyo. Tanawa usab kini. Unsa kini nga lugar? Kini ang lugar nga kung diin ganahan ang mga bata nga mosuroy ug modula dinhi. Unsay tawag nato sa maong lugar? Kini gitawag og parke. Mga bata, nailhan na nato ang mga ngalan sa mga anaa sa hulagway. Adunay ngalan dinhi sa tawo, bata ug magtutudlo. Makaingon kita nga tawo kung atong tan-awon ang matag hulagway, nagrepresenta kini sa usa ka tawo. Dinhi usab ang bula ug bulak, nagrepresenta kini og mga butang. Ug kung moingon kita og iro, nagrepresenta kining usa ka hayop. Ug ang panghitabo mao ang bagyo. Ug kung moingon kita og parke, nagrepresentar kining usa ka lugar. Busa sa atong nakatunan dinhi nga naila nato ang mga ngalan. Mga ngalan sa tao, butang, hayop, lugar ug panghitabo. Unsay tawag nato niini? Unsay tawag sa tanang ngalan sa tao, butang, hayop, lugar ug panghitabo? Ang tawag niini gitawag og pungan. Karon mga bata, nailhan na nato kung unsa ang buot pasabot sa pungan. Gitawag di ay kini nga pungan kung kini ngalan sa tao, kung kini ngalan sa butang, ngalan sa hayop, ngalan sa lugar ug ngalan sa panghitabo. Busa moingon kita nga ang mga pungan mao ang ngalan sa tao, butang, hayop, lugar o panghitabo. Mao kana ang pungan.
Okay, moingon kita nga ang pungan. Pungan ang tawag sa mga ngalan sa tao. Ngalan sa butang, ngalan sa hayop, ngalan sa lugar, o panghitabo sama sa bata, magtutudlo, bola, bulak, iro, bagyo, karon mga bata, ato nang ilhon ang mga ngalan sa tao. Sige daw, nakita nato sa mga hulagway nga sila mga tao. Kini, unsay tawag ni ini niya? Siya usa ka inhenyero. Ang usa ka inhenyero, usa ka tao. Busa man kita, ang inhenyero ngalan sa tao. Okay, kini mao si mama. Kung moingon kita og mama, si mama usa ka tao. Kini bata. Ang bata usa ka tao. Okay, kini gitawag sila og estudyante. Busa mayon kita nga ang estudyante usa ka tao o ngalan sa tao. Kini siya usa ka doktor. Kung moingon kita og doktor, ang doktor usa ka ngalan sa tao kay nagrepresenta man kini og tao. Kini mao si lolo. Si lolo usa ka ngalan sa tao. Ang ngalan nga lolo mao ang ngalan ni ining tawhana. Busa nakatuna nato og nailhan ang mga ngalan sa tao. Sama sa inhenyero, mama, lolo, bata, estudyante ug doktor. Sila ang mga ngalan niini nila ngalan sa usa ka tao. Sunod, ngalan sa mga butang. Okay, unsay ngalan niini nga butang? Relo. Kini. Bag. Kini. Bola. Sinina. Samin. Mansanas. Nakita ninyo? Ato nang nanganlan ang tanang mga butang. Busa, mayon kita. Ang relo, usa ka butang. Ang mansanas, ngalan sa usa ka butang. Ang bag, ngalan sa butang. Sinina, ngalan sa butang. Samin, ngalan sa butang. Bola, ngalan sa butang. Tungod kay, gitawag kini nga ngalan sa butang, tungod kay ang mga pulong relo, mansanas, sinina, samin, bola ug bag kay mga butang. Walay kinabuhi. Mga butang. Okay, sunod. Nailan na nato ang mga ngalan sa butang. Okay. Sige, karon mo adto na kita sa ngalan sa mga hayop. Unggoy, sakto. Langgam, sakto. Pato, iring, iro, baboy. Silang tanan, mga hayop. Busa ang matag ngalan nila, ngalan sa hayop. Sakto ba? Ano na may tao din Wala. Ang tanan ana adini mga hayop. Busa ang ilang mga pangalan gitawag kini og ang ngalan sa hayop. Sunod, ngalan sa lugar. Unsa man kining lugara? Sige kaungon ko na ganahan magdula ang mga bata dinhi, kini gitawag og parke. Sunod, simbahan. Kung diin kita mosimba ug moampo sa atong Ginoong Dios. Dinhi kita magdaig sa atong Ginoo, no? Okay, kini usab unsa kini tawag niini nga lugar. Dinhi. Hain kita nagpalit og atong mga pagkaon kana palengke. Dinhi nagaagi ang sakyanan. Dinhi kini usa ka
lugar nga lawak kung diin ka matulog, ug ang karsada. Nakita nato mga bata nga ang tanan nga mga hulagway nagrepresenta og mga lugar. Busa ang ngalan nga parke, simbahan, karsada, palengke ug lawak. Mao kini ang ngalan sa mga lugar. Nailhan na nato ang ngalan sa lugar. Busa, ani-ana kita, dinhi na kita sa ngalan sa mga panghitabo. Unsa kaha ang panghitabo nga gibuhat dinhi nganong ado naman sila? Unsa ang panghitabo dinhi nganong naglinya ang mga tao? Ang panghitabo dinhi gitawag og parada. Dinhi unsa nga panghitabo ang gipakita sa hulagway? Naanod ang balay, nagpasabot adunay baha. Kini nilupad ang mga dahon sa lubi. Unsa nga panghitabo ang gipakita dinhi? Bagyo. Ug dinhi gipakita dinhi ang panghitabo nga parte. Karon mga bata, makita nato sa mga aksyon o gibuhat sa mga tao dinhi nga nagpakita sila sa mga ngalan sa panghitabo. Panghitabo. Busa, muingon kita nga ang mga ngalan sa panghitabo sama sa parada, baha, parte, bagyo, gitawag kini og pungan. Unsa daw kato mga bata? Pungan. Tanan nga ngalan sa tao, butang, lugar, panghitabo, sila, ingon man ang hayop, sila gitawag og pungan. Pungan nga tao, pungan nga butang, pungan nga lugar, pungan nga hayop, pungan nga panghitabo. Kining tanan gitawag kini og pungan. Karon ato nang ilhon ang mga ngalan. Isulat ang tao, butang, hayop, lugar o panghitabo. Okay, unang bilang manok. Unsa man kining manok? Tao kini, butang, hayop, lugar o panghitabo. Isulat ang inyong tubag dinhi. Ikaduha, bagyo. Unsa man kining bagyo? Tao, butang, hayop, lugar o panghitabo. Ikatulo, palengke. Unsa man kining palengke? Kini ba usa ka tawo, usa ba ka butang, usa ka hayop, lugar o panghitabo? Ikaupat, nanay. Unsa man kining gitawag og nanay? Tawo, butang, hayop, lugar o panghitabo. Ug ang ikalima, lapis. Unsa ka kining lapis? Basin tawo, basin butang, basin hayop, basin lugar o panghitabo. Okay, so hinauton ta inyo kining matubag, no? Isulat ang inyong tubag sa inyong mga papel. Okay, karon nakatunan na nato ang gitawag og mga pungan. Nasabtan na nato nga ang pungan mao di ay kadtong tawag sa ngalan sa tao, butang, hayop, lugar ug panghitabo. Busa kung makakita kamog mga pulong nga ngalan, ngalan sa butang, ngalan sa tao, ngalan sa lugar, kini di ay gitawag og silang tanan gitawag og pungan. Sama sa bata, magtutudlo, bola, bulak, iro, bagyo ug parke. Sila mga pananglitan sa gitawag nato og pungan. Kay ngano man sila ngalan sa tao, butang, hayop, lugar ug panghitabo. Okay, nakatunan nato ang pungan. Karon ato nang ihatag ang saktong tubag. Ila ang ngalan sa mga ngalan sa ubos. Isulat kung kini tao, butang, hayop o lugar o panghitabo. Sige, manok, unsa man ang saktong tubag? Hayop. Tungod kay ang usa ka manok, usa kini ka hayop. Bagyo,
Usa ka pang hitabo. Palengke. Usa ka lugar. Nanay. Kabalo ko kung sa'y tubag nini. Usa ka tawo. Lapis. Usa ka butang. Mga bata, nasagdan na gayud ninyo ang atong pagtulunan karon. Busa, hinautunta nga ang tanan natong gitunan karon masulod kini sa inyong una-una. Og atong timan-an nga ang mga pungan, mga ngalan di ay sa tawo, butang, lugar, hayop, ug panghitabo. Basta kini ngalan, kini gitawag og pungan. Hinauton ta mga bata nga atong natun-an karon masulod sa inyong una-una kasing-kasing aron kini magamit ninyo sa sunod pa natong pagtulunan. Ug maulang kato. Bye-bye!